Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubrao ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga naghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako di ay si Bea, 28 anyos, may ka-live-in ug may usa mi kaanak nga si Tyne, 4 years old, taga Jinsan mi. Punto medikal ug behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa among anak. Dili manggod masabtan ang iyang batasan. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ken, asa naman sa si Tyne? Doon sa iyong mga apuhan, ibaw ka naman nga ganan kaya siyang bato sila mamagpapa. Pinangga magana siya dito. Ay, sila gyud mamagpapa nimo ang makaspoiled ng atong anak Ken ay. Spoil ba ng bata? Na, walang ka makabantay sa kinaiaan ng bataa. Kay pirmi magkanto as trabaho. Pero karon din halos dili na gani badlong. Magbuot nag-iyaha. Muadto gyud sa ilang papagmama bisag dili pa tuon. Pagtuan lang siguro ng bata sa amo, good. Kay malingaw man po ang iyang mga apuhan niya. Kung sa masaya mong kabalakan niya, nga niya raman ta sa usa ka compound, di man na siya makayano-yano gawas din Ken, ang ako manggod, ang iyang batasan ba? Basig madani niya nga, magdako na siya. Ay, karon na nga bata pa siya, uy. Kung mudako na, mausab na sana. Mao nga, pasagdilaw na siya. Ipa-enjoy lang na iyang pagkabata, nga magpakabuhi nga usa ka bata gyud. Kay kung mudako na sabna, mausab naman na. Butlag mausabay unya na. Basta lagi Ken, may kinaiya na si Tayin nga dili na ako makontrol. Ilabi masuko na siya. Unsa? Di lagi ko uli. Ato pa ko inalulo. Tahin, dili na lagi Tayin ha. Kaya ang imong kaon. Tingkaon naman, Godron. Di lagi ko uli. Ay! Sino? Tahin! Di lagi Sino ko ko gipanglaban ang kunin mo nga itong mga putang? Tahin! Ato lagi ko inalulo. Nisobra na ka ha? Gusto na! Mabunalan ti karon! Gusto na! Tahin! Tahin! Ganong gitarok ni mo ang imong usa bungbong! Gusto na, be! Tahin! Gusto na! Paita bata akin, uy. Di na gyud ko kapiog sa batasan. May bago na sa niya siyang namahuan karon og dili nimo tumahanan sa ang gusto. Ipalok niya ang Imo masang supakon. Dili sa angin tumahanan sa tanan, uy. Bisag sayop tumahanan siya. Kaysa umaabot nga mga adlaw ken, kitara gyapon mag-antos niya. Pero may lain ko nahuna-unaan bahin niya ken. Dili ka nga may diferensya ng atong anak sa pangisip. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Wa na gyud ko makasabot sa kinaiya sa akong anak. Kun na-spoiled ba lang ka ni siya sa iyang mga apuhan. Ang pinaka-worst, kun may diferensya ba gyud siya sa panghuna-huna ang akong anak. Unya. Uy,
Mari, maay ka na sorry mo karon din sa amo, Mari. Ay, makabaliktad ba ko ning Ken nga nang-invite na mo siyang birthday. Uy, salamat kaayo sa inyong pag-ani, ha. Ay na, ang dagang tuwis, oh. Uy, Mari, ang ako na ba ning kinugos? Ay, oo, uy. Dako na kag-utang, ana, ha. Kaya taghatag ko paso. Hala, no? Oo, tuwis, ma. Tarak-tarak, oh. Ay, dili, mangilabot, ha. Ay, Mari, okay ra, uy, okay ra. Akadaghang duwaan ni tayo diha, oh. Nagpasad na lang gani na. Ang uban niyang tarak-tarak, gipangtangtangan na gani na yung mga ligid. Tin, lay ko, ha. Oh, Tain! Kanilang ligid. I said no! Oh, Tain! Giyataki mo na ni mo bata! Tain! Tain, gusto na! Husto na. Masakit kasing-kasi ang nakalaki ni mo. Murag mo na akong kamatyan, Ken. Kaya dili na nakumantos kinaiya sa imong anak. Isuroy ka na sa mall si Tain. Ano nagkahuna-huna ka na? Basin ba, o kuwang na sa socialize ang atong anak. Tagsara mo na siya makagawas good. Anhira gid din sa ato. Niara gyud siya sud sa atong compound pirmi. Dili ka kita og laing tao ba? Maong kun makakita siya og laing tao din he. Mura siya mangigi. Nahala ikaw. Ikaw, tawag ka to. Ano nga, ilisan ni mo, kay malakaw ta. Ah, Tain. Tain, nga ni suksok ka man din na ilawom sa akong paa. Uli! Uli! Ha? Uli, mga pag-abot na to din sa mall. Uli! Oh, Ginoo ko! Tain! Tain! Ken! Pagdaligok na kay ni Dagan si Tain! Murag mahadlok sa daghang tao ang among anak. Masuko kung dili matumanan sa iyang gusto. Unya, kung tumanan sa namo sa iyang gusto, masuko gihapon. Makalibog. Hurot pirme ang akong pasensya. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. 4 years old na ang among anak. Murag may anger issue siya. Dali na siyang masuko kung dili tumanan sa iyang gusto. Naspoiled ng kani siya tungod sa iyang mga apuhan. Ikaduhang pangutana. Dili siya ganahan sa daghang tao. Mura siya og mahadlok kung dadun namo og mall. Makigpamauli dayon. Tungod ka kini kay pirmi na lang siyang naasod sa among compound ug tagsara namo siya igawas. Ikatulong pangutana. Dili siya gusto nga makigduwa og laing bata. Masuko kung hilabtan ang iyang mga duwaan. Manakit ra ba siya sa isig niya kabata? May problema ka sa utok ang akong anak? Kung akong patambalan, asa ko nga doktor nga muadto. Ikaupat og katapusang pangutana. Tungod lang ka ni kay bata pa siya. Mausabra kuno dako na o mas musamot pa og dili matambalan. Kay pa eskwelahon na ko na bayaon ta siya, pero mahadlo ko nga makasaon niya siya sa laing bata. Unsay akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Bea. Mayong adlaw mga suking ting paminaw din sa tong programa kiniya kong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran reklamo. Pwede kay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard si Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga to live with serenity is to accept what we cannot control with faith. Okay ra man ang mag-inusara o inusara lang ta panagsa di lang kita social kayo kay kani ko ng tao kuno nga super na pug ka outspoken daghang sayop. Daghang sulti daghang sayop. So, kung gamay ra sulti gamay ra pa sayop. So kung magsulo-sulo ka,
less ang chance nga maka-bikil ka. Kung naka sa grupo, taas ang chance nga kita kag away. Okay naman na. We learn more to our indifferences, not on the things that we easily agree. Away ta, away. Ay, lalang sumbagay. Away ta. Lalis ta. Pero kahuman, pwede ta mag-inom. Singalong ba? Oh, okay na. Mga na kinabuhi. Hindi kayo magsigil lang kag-iyango. Masagawa ka kasabot. Okay, so ang atong magtatampo si Bia. 43 years old. Nasa kalibin. Nasa usa ka anak nga 4 anyos. Taga General Santos City. About na siyang bata nga medyo na ay behavioral problem, no? Kung yun yung paningkamutan, Bia. Upag yung ko kana ng General Santos City, nindot ko noon ng lugar, ha? So, ngadto sa tanang mga taga Mindanao, ni Mama Juliet Kaminggi, o ni Frank Kaminggi, sa Kaminggi, sa Siargao, Marajao, Carajao, ha? Mustan mamudya, sa Surigao, ha? O nga rin sa Cotabato, Sarangani Province, ha? Sarangani, Joe Ruiz, musta naman dia sa Sarangani. Murag board member man si Joe Ruiz dia. Honorable din honorable. Duhara ka tao nga duhara ka klase tao ni sa Pilipinas tawag honorable. Kanang elected government official ikas barangay konsehal ngadto sa presidente sa Pilipinas ug presiding judge. Kung usa ka tawo imong tawagon og honorable, nya dili siya elected government official, dili siya presiding judge, para sa ako bugal-bugal na, sarcastic, may pagka verbal bullying. Di na siya acceptable. Okay? Regards tanang mga taga General Santos City, ha? Kabuta dito. Kabuta anywhere in the world kinaman tayo live streaming. Unang pangutana, 4 years old na ang akong anak. Murag kuan. Murag may anger issue siya. Dali siya masuko. Kung dili tumama sana, dili tumanon sa iyang gusto. Na-spoil lang kaha ni siya sa iyang mga apuhan. That could be possible, pero naatay mga problema ba sa mga bata ang kaning atong gitawag og conduct problem. Serious na siya nga behavioral problem, emotional concern. Kung sa kabata, sukaan yun, problematic yun. Supak, violente, tubag-tubag, aggressive, medyo isog kayo, mangkuan, karang manguan sa mga iring o giro. Alam i-torture ang iring o giro kung kaya magtanaw. Dali kitag away. Magkuan lagi, maggita og mga nahibuhat o mga buta nga dili unta angay. And I'm referring to mga bata ang conduct disorder. Na ay mga bata ingon ani, ato sang i-roll out dinibya ang attention deficit hyperactivity disorder. Murag mao-mao siyang problema, ha. Mas mayon ta naama mo ginsa, no? Mayon tag ipatanaw na natong child psychiatrist or developmental pediatrician. Developmental pediatrician. Dili sa Cebu na ata diri sa Cebu, pero dili ko sure da sa Jinsan og nabatay developmental pediatrician or child psychiatrist, na. So naatay mga bata nga ingon ni ani. Kaduhang concern, dili siya ganahan sa daghang tao. Mura siya og mahadlok kung dan-on na mo og mall. Makipamuguli dayon. Tungod kahani nga pirmi na lang siyang sulod sa among compound ug tagsarami igawas. Well, kinahanglan po nato i-socialize ang atong bata panagsakay. Pananglitan og naarapod sulod sa balay nato pirmi. Mo na gitawag nato og naa siya problema sa adjustment sa environment sa gawas. Mao na nga nasa school, namatay mga kuha pa ni mong anak, no? 4 years old. Pila pa niya ang anak? 4 years old, no? Bata pa man ni kayo. So, kinder, barang 4. Ay, nahinay na gulog integrate sa mga tao. Ayaw lang po ipakaliti, no? Kaya na po yung mga introvert, na po yung mga bata nga di ganahag samok. Pero kung siya mangitagubot, we have to entertain kung ingon ako attention deficit hyperactivity disorder or conduct problem. Katulong concern, dili siya gusto nga makigduwa sa laing bata. Masuko kung hilabtan ng iyang mga duwaan. Manakit ra ba niya sa isig kabata? May problema ka sa utok akong anak. Kung akong tabalan, asa mga doktor mo anto. Matong giingon ako, developmental pediatrician o child psychiatrist, no? Ano yung mong duulon. Nakatay mga tambal, ani. Pananglitan, ang qualify siya ADHD, attention deficit hyperactivity disorder, which is characterized by short attention span, irritability, o kanang moody,
kuan siya kanang matambalan ni siya og methylphenidate mo na akong kasagaran ni resita. Panitag conduct disorder, pwede ni siya tabag-tambagan lang ha, tabag-tambagan or natay painom nga mga minor nga mga tranquilizer. So may possible causes ani. Could be due to some brain damage for whatever reason, wa kani ginaabuso pod imong bata, environmental sa inyo nga di ka siya exposed, or may pagka-genetic loading. Kay vulnerable ba ka ang utok sa bata, especially at 4 years old. Nanglan nga makita ni siya usap ka developmental pediatrician. Sunod nga concern, tungod lang kaha ni kay bata pa siya, mausab ra kaha moadton musog ansane, mausab ba kun mudako na ug mas musamot ug di matambalan. Usually nakoy kaila nga ADHD diagnose. Pagka teenager na huwag tang bayang ADHD, maayo na gyud kayo, maayo ka academic performance na hopefully nga maparehara imong bata ani, no? Outgrow lang niya. Kay paeskwelahon kung nabaya unta siya. Pero madlo kung makasala unya siya gulaing bata, unsay akong buhaton. So go and see an developmental pediatrician, child psychiatrist to rule out ADHD or conduct disorder. Kanang conduct disorder, by the way, these are mga bata nga di gyud mo follow og rule, may pagka-rebelde, rebellious, kanang magbandal, na mga wala na, supak. Mao ning mga bata nga kun moabot na ni siya 18 anyos, na mo persist paghihapon ning mga problema ha. Mao na imong gitawag sa pagtuon sa psychology ug psychiatry nga antisocial. Mo most likely people nga mo end up in jail, in prison, because dili lagi mutuman sa pamalaod, sa balay o sa gobyerno. So kinahanglan maatiman ni siya dayon. Hopefully nga mo dako ni siya, mawagtang na ni iyang problema. Kaya kung balikon ako'y na kailan na diagnose og ADHD, pero pagka teenager na sa bata, nindot naman siya, maayog academic performance, and hopefully mananarbo ng imong bata. Okay, so biya hinaot nga okay ra, nakasabot ka sa gitambang nimo ngadto sa mga taga Jinsan, o pagyugo ka na nag-inyo, no? Pero naghanap kong mga lugar na naan sa Mindanao, naghanap kong Itapawan, of course Davao kadaghan, kanang Jinsan wa pagyugo ka na. So once again, ako si Dr. Rene Obra with to ni Ellen Bathan. Thank you very much sa inyong perming pagpaminaw sa mga RMN program. Kadawat tag-award last November as the best radio drama program nationwide. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.